Angay ka nga pasidunggan, liluan, kaanyag po nilihitogan. Kaya nahuman naman nato og bisita ang mga natural tourist spots dinhi sa Liloan. Ato na usab bisitahon ang lain pagipasigarbo sa ilang lungsod. Dinhi sa Liloan sikat usab kayo ang sports nga skimboarding. Tungod kay ang balod dinhing lugara, ideal kayo alang sa mga activity. Adunay daghang mga batan-on nga magpundok dinhi niining baybayon aron mag-skimboarding. Di ba? Lingaw kayo silang tanawon? Gawas ana kay nung duman usab nga niadtong tuig 2011, dinhi sa lungsod sa Liloan gipahigayon ang Xterra. Unsa man kini Xterra? Xterra is a series of off-road triathlon races, 3 sports races which include swimming, mountain biking, and trail running. Kay nung duman nga mismo ang amahan sa lungsod sa Liloan, Mayor Duke Frasco, miapil gayud niining maong race. Gani sa ikaduhay gayon, dinhi na usab sa Liloan gipahigayon ang maong kalihukan. Gumikan kini sa rason sa mga napasiugda sa Xterra, nga haom ug tukma kayo ang mga lugar. One of the reasons we do come back is just the tremendous hospitality that Cebuano showed under the leadership of Governor Garcia. The welcome dinner simply awed the people who came to see a fantastic show, a delicious dinner, and the entertainment provided by 3 of the dance troupes was simply overwhelming. And this is hospitality that triathletes don't get anywhere else in the world. So when they come to the Philippines, they are getting a taste of a world-class competition combined with world-class hospitality. So that's why we're back, and that's why we'll keep coming back. Ug sa katong mga mahiligon og sports, dinhi sa Liloan, you can swim, bike, run. Laing adventure na usab ang atong suwayan. Tara, daghan kayo mga activities nga sigurado gayong makalingaw kung ikaw gusto mo bisita dinhi sa Liloan. Mihapit ako dinhi sa Dipond. Unsa man dining Dipond? Unsa man ang pwede nato ma-experience dinhi? Ang reason before para lingaw jud among plano kay akong papag ako di nga mag-fishing sa una sa gawas niya. Pag abot mi diri, ganahan mi fishing, pero wala jud na among idea nga business jud. Pag sugod mag-fishing diri na makita namo na tao nga pwede sa kami sad mo fishing. That was during 2005 niya. Since then nanira nga inihinay na mong develop din sa pond. Pila po siya ka hectares, sir? 4 hectares. 4 hectares tanan. Daghan bang mo ani mo bisita dinhi mga? Nga karon nga usually mga weekends daghan mga musurin na diri. So it's for everybody kay kanang wala mi entrance so ana open sa tanan. Unsa po ang mga peak season nga daghan ang mga visitors mo ani? Tuwing mga vacation, mga Sundays, mga holidays, may daghan? Sa ganang students, family, or mga barkada, mga families, outings, usually. Right now, mostly of course fishing, namin bangon nga restaurant diri nga ng zipline para bata na zipline pa nga all ages nga zipline. Also boating. Also boating. Kay na may zipline ang Dipond, gisuwan gyud nako kini. Okay, kuya Jan, unsa mga safety measures nga angay na to hinumduman before ta mag-zipline? Una, atong safety is helmet. Helmet? Helmet. Okay. Mag-helmet para sa atong safety. Para sa safety, dayon. Harness. Harness. Tanaw sa ni siya nga kung dili ni siya maginana ra, kinahanglan mabalik ni siya nga. Ipuson gid. Standby na, standby. Ready? 1, 2, 3, go!
O diba? Anhin na mo sa Dipond and fly like Superman sa ilang zipline. Everyone, you're welcome to come to the pond to enjoy an outing here at the pond, family fun fishing with your family or your friends. Everyone's welcome here. We're open every day, 8 a.m. to 8 p.m. And come enjoy the pond. Aside sa Dipond, of course, nabantog na usab ang ngalang Papa Kids kung muisgod gali og liluan. Dali, atong susihon ang mga activities nga gi-offer sa Papa Kids. Nga kita karon dinhi sa Papa Kids, usa sa pinakasikat nga tourist destination dinhi sa lungsod sa Liloan. Og daghang mga activities ang pwede na to ma-enjoy dinhi. Og syempre, ato na karon suwayan tanan. Tara. Sa lugar pa lang, makita na nimo nga lapad og dako kayo kini. Dinagsa gayud kini tungod kay daghan kayo kang ma-enjoy nganhi. The name Papa Kids was derived from the owner, Attorney Democrito Mendoza. Yung nickname mo Quito, so Papa Quito, so this name po Papa Kids. Shortcut na lang. Shortcut nila nila. Papa Kids. And kano sa man siya nag-start, sir niya? Nag-start ni siya, i-open ni namo. Kana pang restaurant ni gamay, kana siya, new restaurant, sagad sa 2010, August. Niya, naginahinay, nanataning cottage, and then the next year, nanatang mga bago. Kanilang, this is open last year, last December. So, nanatay mga bagong activities po din po sa dagat. Ano sa pag ng mga activities atong ma-enjoy din Karon, natay, first of all, naatay zipline, katong 800 meters nga zipline, then naasad tayo kining ATV, pwede ma-enjoy sila, naasad tayo aqua, naatay katong kayak, naasad tayo katong floating restaurant, pwede mo ma-stay nga to, then naatay na fishing lagoon, you can enjoy, naasad tayo horseback riding, yes, naasad tayo bisikleta ninyo marent para lang mo susuroy ta sa lugar, naatay bag-o karon ongoing, kanang atuang hanging bridge. Nya wall climbing, they enjoying ato dapit sa zipline. This coming April na natay mahuman nga rooms. You can stay for an overnight sa rooms dire. And we have two restaurant here and the other side, the aqua side. Natay trampoline nga enjoy mga bata magabak-ambak, na say gusto magkayak, na say gusto gitawag na mo og glass bottom boat nga motor sa Silot Bay, 30 minutes then while taking enjoy your lunch or snacks with your family. Ilan ni siya ka hectares dito, sir? This is 90 hectares. 90? 90 hectares, 90. Daghan po mga bisita nga mo ari dire. Actually, locals, family, kay the area man gud murag family bonding ba. Is outside the city pero near na pud siya, is about 30 minutes from SM. Unya family na tay mga foreigners sad, mga Koreans, natay mga Japanese, ang part sa tourism sad na nasad na padung nato sad usually local, Saturday, Sunday daghan. Ini kagabi day natay especially Saturday, Sunday natay acoustic. Diyan po napita para po na mo enjoy po ng night po din nga unsa kanindot po ang gabi. Wow. Unya sir, unsa mga food ang gi-offer dinhi sa Papa Kids? Atong food gi-offer local. Nasa tay mga nara po diri sa Liloan, especially kanang mga masi, mga budbud, binangka na po tanan diri nasa tay. So kining nakuha atong isda diri, ikaw man pwede na tuluton. Paluto lang dito. Paluto na po, natay bangos, natay tilapia, pwede ninyo isutukil. For this month, natay weekdays nga 50 pesos ang entrance, pero consumable siya. Ang weekends mo 100 pesos, pero consumable gyapon siya. Nasa tay gitawag karon din namo nga tent city. So gusto ta magpa-reserve, you can get in touch sa amo ang sales and marketing to make a reservation. Now this time sir, ato i-invite everyone to come and visit Papa Kids. I invite everybody to come and enjoy Papa Kids. It's just 30 minutes away from the city. Let's enjoy your family, your friends, especially this coming summer. Ug kinsa to nakaari diri last year, mas ma-enjoy pa mo karon kay daghan na tag activities. I hope we see you this coming summer. Mga suruyan, dili na ta maglangay-langay, ato nang suwayan ang mga activities nga gi-offer dinhi sa Papa Kids. Misulod ko dinhi sa ilang aviary. Ingon ani nga mga klase sa hayop imo makita dinhi. Interesting kaayo, di ba?
mo niya mga gangsa. Mo niyang pinaka-worst nga experience na ko pagkabata na ko. Kaya gipanggukod ko ani nila. Palayo na talaga. Gawas ana miswipe ug go silang 800 meter zipline. Sulit yung kaya mo pag-anhi diri sa Liloan kay daghang kag activities nga pwede nimo enjoy. Para ring zipline. Kung ikaw mo bisita dinhi sa Papa Kids, sigurado kong magbalik-balik yun ka. Nahuman na ta og zipline, fishing ug ATV karon ato na pud suruyon ang ilang boardwalk dinhi sa Papa Kids. Tara. Kanong Papa Kids man yung napili nga suruyon? Very known kay siya. The entire Philippines. Perfect kini nga place para ninyo. Yes. So para nako daghan guys yang places na imuhang ka-enjoyan. If you don't like zipline, you can go water rides. And if you like the nature like mga birdies, makaakuansan ka, maka-enjoy pug ka. Dili gyud ka magmahay kung ikaw mo bisita sa Liloan, kay daghan kayo kag pwedeng ma-enjoy. Pili lang ka o mas nindot kung suwayan nimo tanan. Diba? Daghan kayong kalingawan ng Liloan. Dili lang ka na mao, kaya ang lungsod sa Liloan adunay festival, ang Rosquillos Festival. Nga sigurado usab ko nga kung makabati sa tukar sa ilang festival jingle pa lang, makasayaw na gayud ka. Rosquillo sa Liloan, magkudya ka kitang tanan. Isa ulo ang kadasik sa kapistahan. Rosquillos, Rosquillos sa Liloan, maukini ang labing inaham sa katawhan. Liloan, angay ka nga pasinunggan. Liloan, kaanyag mo dilihintupkan. Pagpangga o pagmahal sa katawhan. Liloan, pasidunggan ka. Pasidunggan ka. Liloan, pasidunggan ka. Liloan. Walay sa mga experience nga ako na sinati sa akong paglibot suroy dinhi sa lungsod sa Liloan. Kansang parola nga nagsilbing simbolo sa kahayag dili lamang sa lungsod, kung dili apil na pud sa mga katawhan ini. Ako si Matt, hangtod sa sunod destinasyon dinhi lang sa atong programa nga para gyud natong mga lagan nga ganahan og hilig kayo mag suroy-suroy. I would like to thank SM Department Store and Coco Republic for my shirt and Island Souvenirs for my shirts. I'd like to invite the tourists of Cebu and the tourists all over the world to come visit my lovely and beautiful municipality of Liloan. We'll welcome you with open arms and warm hearts. Abante, Liloan!